Hello, good morning. Mayong buntag sa tanan. Salamat Lord. Salamat sa kasas kinabuhi. Naglurat pa katong matarong buntaga sa 24. Adlaw Miyerkules. Suot Ramadan sa bahay kay dulay na patugtog di ta maka video og pangkay saba. Karon day na ko sang pamudyo mingaw kadto magyapon murag di Pasko para na hangko. Salamat laban gyapon tas Ginoo nga makapanikay sikay pata para gapon urada-urada agahang order. Salamat sa nag-order pod. O kanidehang attire karon bo kabulitan dis ani. Salamat kaadto dani blausa wa ko dayang nahilingan. Kay sa ligubot ko lagi niyang pamudyo kay grabe pila ka kuan way tao. O kayang dumasag ang mga pakpak bitaw. Morning, kamusta mong tanan di ay? Ako sang pamudyo ron mang nilhig ko sa gawas kay grabe yung saguta ay gura kong nakapangalilin ako kortina. Pero manamdag-lamdag pod. Napidudan ang presyo sa nang kuhaon kay ako makawag. Kasamot kami ngaw na idudanan kay namduman ko magdudan-dudan. Ano yung patang-tang nga. Ito habog mo na. Merry Christmas na, nitong tanan. Advance Merry Christmas. Salamat lamang gyapon pa sa labang makagahom. Hatagan patag baskog panglawas. Panikay-sikay pa. Hindi ko sa gawas nun kay siligon pila ka patuhod. Patuhod ang mga buwak ko na pangatandaan. Nakadod. Nakadod ng kuan. Good. Hindi na kuan. Na ako pastilan kaluoy sa ang payag. Kaluoy ka ang payag. Ito nagpudo. Sabot. Hindi patay. Napagang nangka na nakadug bunga. Oh. Na. Naghanag bunga bisag ipuungan na nagpikas nga sanga, bunga gyapon na ipang putos na daan naguban. Mas hindi ay sunod ug mahimo nang alang ng tamisa ning nangkaa. Si gusto mong mutan dali utanon di Umbaonon. Ang buwak in taon katilaw nagtubig. Mga talong ng taon dara po ko'y sili dia. Nakaanam nagagamay ang mga tanom na wala nag-asikaso ang kaluoy kaado ang mga banda samot ang bulang hudan dato gunahon og init paron magunahan ta ko galing kay sige mapukuan san pagunahadaan ni agkaabos daring kamando naan lapaw nagkugon. Pero hadto katagag time ni og init pohon bago magkaloy as Ginoo mo init kay aron maka guna ko da napag among nangka na gara pag sigig pamunga. Ginoo ko doon na pagtugtog di ra ba ko kay ba mag mute dani ko nang ilas nanay na agilang bandas nanay na itlog ipang nungtong agawa itlog iwas ako palilihig kay na pagbot patuhod gapon na tanay na si kaso ni o pa ko i-order kaya bang nilamdag-lamdag gahapon saan man di pagkalika dyan order o balibaran kay mamiso man po to takaputog tabang tong mamiso
Katabang tong order na hang mamisog hapon. Salamat po sa nag-order. Munang bahalag patuhod ag sagbot. Nasawa. Tuman ang order. Napay kapadas, naghampuong pa. Kapag bulang huy nga, puti nga, pinaliwatan na yung ladog na. Nahimo ng kahoy. Hanggang kuan, dito na kuan kay taganan na sunod. Tuid. Sunod balik nila upaw pohon ng mga bulong huya. Doon nag-ugani o aginod na pagtugtog. Ang paitag din danis amo bitaw kay daghang sigig pasahons. Labi na rong pakasyon. Dito makahimong video-video o mag-kuan. Sigig patugtog. A few moments later. Dara, abtan ko kalas 11 hanggang nayhay na mga habo. Mga habo dana o budget. Wa pa na malabi akang precious nga bilin harang gibabad. Ug adtos mga kurtina. Bisag asa na lamang ko dani labandira gihapon. Mo dinihang papel bitaw. Kaya wa pa ko mang labaron, hinihinay to kong mahagnot dana. Isang palis maman kong labaan ng uban. I-stop sa naglubhon kay wala mo ko haya. Naghimo na ganito ko haya na. Pero madali. Kaya sa kumuuwan. Wala nga. Maghagnot po ko yun sa rin. Maguna-guna ko rin sa kamuti. Isang palis. Ito sa intan pa awan na. Kaya anong mahipos na lang ang mga hinay-hay. Suksok na kang mga hinay-hay na. Basta tayo na namin ang radyo. Manidang lingaw. Ngani po ko kabisig maulig bay. Minaw radyo sa tatay na ang mga hinay-hay na. A few moments later. Maayong Pasko sa tanan. Good morning. Salamat Lord. Daghang salamat sa gasas ginabuhi. Di ako pamasko. Mura ni hatag daghang preskuan gas na nagtatay. Mura din abot. Kaya ba ko nilang paborito. Anong itong itagaan sila nga po sliced bread o star margarine. Karon buntag sa do. Ani hatag din na ilang ito sa bahay. Alam mo din eh. So nakaila ra. Kaya bawag dun sa ni ra. Christmas yung tanan. Good morning. Labi na nila mamining ayok. Morning. Pili sa taghap. Merry Christmas sa tanan. Labi diha sa Valencia. Ma'am Siri Ulrich Kaintong. Merry Christmas ma'am. Miss Nisan Alan. Good morning. Huwag mga kaigsunan diya sa Manila. Reverse, Hermelita, Rosalina, Opaw, Precious, Merry Christmas. Huwag diya sa Cebu, Ruby Provinciana, Jijin, Merry Christmas yung tanan. Huwag sa mga igagaw diya sa Cebu. Huwag diya sa Cebu ni Noel Dominguez, Merry Christmas. Huwag diya sa Tagbilaran ni Marcelo Castañares, Merry Christmas, Rosemary. O di Ma'am Gaga nga nasa Hall of Justice, Merry Christmas yung tanan. Manoy Noel, oy, Merry Christmas. Mingaw gihapon rin ako rin nagtikaw-tikaw. Mora ni ang kuan, ang pinaskuhan ni hatag ni nanay. Bitaon za basin ako ang best friend nga gagaw nga mo ari insat man to gabi painit na ako sa ako kanilagi ang nakaila ug diha sa Liti Ma'am Edina Orada Kanyiti, Merry Christmas. Ug diha sa Korea kang Merst and Family, Merry Christmas ma'am. Bing Parol, Merry Christmas sa tanan.
Tanan. Salamat tas itong labang magagahong mga kamatap-tarong Pasko ha. 2024. Last na Merkulis New Year na. 2025 na. Ato kung daw dari labong apay nagpatugtog. Bitaw. 25 naman ron, Merry Christmas ang igagaw di sa Isidro. Bertudaso pamili, di sa Sudlon. Pamilyang nanay og tatay sa Sudlon. Merry Christmas yung tanan. Nila ni Bilma Makabalo. Good morning, Merry Christmas, Zinya Salva, tanan-tanan, ug ni Ma'am Almalim. Good morning, Merry Christmas. Ug ni Monica Yogster, maninay ni Precious. Merry Christmas. Mingaw dari Christmas kay way tao, kura isa tikaw-tikaw. Kura isa mamainit ron today. Ato ko pikas bay, hanin ihatag ni nanay. Okay. Naponder batos Mother Earth. Jahang rayuma sa siko. Pa maka sa do napatos presyo sa dun sa nay mga hidani. Gawa man mo lang dugay mingaw dit kaado. Milagro po doon ay napatugtog sa do. Tungod siguro kay balas yung gabi mo nang ako'y nakalugar o Dawit. Saang nagpaminaro ko sa mga pabuto gabi higda ko kay grabe bagsak ang lawas. Relax na po kuron kay ugma banat na pod. Banat na po sang serbisyo. Kay rong inig ka New Year pohon balik ya pong gudaan ni sang payag. Loy kayo ang payag, way tao. Diyaan. Yan sa katos alyana dadto. Nagsukara ba ito gabi sa alyana di ay. Tapos bay. Nay! Ay hatag sa pikas bay. Nay. Nay! Merry Christmas na. O, panahuli Nay? Laban ang pado lagi. Wala mo na po ng kuan. Bibi. Hindi makabawal dan Luto mo na. Ilantan ka? Ano sa pagpasko? Ano ka sa lagi mong kamot? Kenapa? Sakit pa lagi. Dahil sa balan sakit ko balan sa angka mo ko baboy na may gapon. Ang ginamit mo rin. Sarungsong, spaghetti, sliced bread, serin. Bana. Agang subang nga naskuan Ginamot. o kape. Luwa na din yung may zito. Pundir mga tao. Di ka mo greet og Merry Christmas. Ang panahon na ron. Ni Precious o ni Nabi Pau. mga tao gabi is motor murag Sasigad pa. Nga kuilawan jud ko tipas dari na kwarto. di jaduk di gani Pasko, wa makasabot ng Pasko. Kaya Pasko, duha yawa og si Kristo. Teka. Ang tao kani mga Preskuhan, ginegosyo na, umatag hatag mo. hindi mga jo Ito ka mga jo. Yan yung gimotari. Mga jo baleta. ilagi gamit ang ubang Pasko nga mga jo kay Mga Pasko jo. maghuwat og Kanang nanay gon sa grup day na. Sayop na. ayop na Kana sila budo away mo atag. Kanong turo ka si Gaspar si Presyo ni Martasar. Daga ko ni hatag. Ang ko ta kay hatag magkugsurong ni nang lalay ng Japan Pinaskuhan. Yan mo. Ikaw man ang atag. Ikaw lang atag, nung kayo naglalay, tagay kong Preskuhan. Tiaw. Magyatagay mo, anagod. May nanay. Digret ko Merry Christmas ninyo di agaw Ngaw di ka. gaw ko no ko Preskuhan niyo wa naman mo reply Dali nga di ka pinaskuhan. Muli mo Ayun naman. na nga yung Preskuhan.
O, di ko mga pinastuhan tiyaw. O, yung lalay, nag-Christmas ng lalay. Dahil sa rungsong. Na. Malay. Sinong aloy, tagaan ko na. Nakasulatan nga ron ko na yung mga mudo-mudo. Dahil nagpinasuhan sa pahan. Ayun dyan naman sinidangan ko. Oh. Kuno kape. Sikin sagod. Kaping mais. Yan na. Kape stick. Yung tugod. Hanggang tagaan sa slice bread gapon. Usa ka, banda na. Hanggang tagaan sa amin. Kung may pares. Salamat man dyan. Kung kape din. Hindi kape dado. Wingaw man. Ano pa nga, Jo? Suman. Tapos, Star Magarin. Wingaw kung Pierman doon. Ay, Merry Christmas, precious. Wow, dito na. Hamay mong pam. Anak ka rin yung precious. Hamay mong pinaskuhan. Naman slice bread. Maganda sila po. Ha? Maganda sila po. May sponsor nila. Naglugaw ko na lakaw na lang. Ay, lakaw! Naglugaw. Naka lang sa rungsong. Kaya sa rungsong, hindi na pwede Dada po is Kung majagot na kay Ruto man na. Di naman ay patubo. Ano lang, kakagising dito na. Hindi ko, nagkaalam ko sa rungsong. Unanta guys. Ay, nakausit. Buntagan. Kami ni nalasapit mga Music pa. tao na rin pa mo dyan. Nasaan na sa tay? Nasaan pa rin sa tay? Tipong pangat si Sipon. Magdoon man sila. Sige, bita po mo kiskis. Mga nataklan. Palado, magaling ko, galing man ago. Kung kuha mo ko mag-ago, galing ko makatong kasi gra kung ubo. Sige ba? Awal di mo ago. Ingas aliara, sige ko mo kiskis. Aron day? Awa day, kiskis. Palado, nangadod ko kay. Kasi gigong pangat si, sige pangat si. Ano sakit ako. Nagpatatalig siguro ka na eh. Yung bad kasi sa rungsong og sa Ay, magaling. yung pito. Katumping. Kanan na ganas na ni. Dina. Ayun. Palit rin ng taglaim. Pink na po. Aso kay pwede nilo igisa og kanang Kana, alam itlog. yan ng buwan. Kani nga Ano nang ba na ilang slice bread ko man ni mahumaghiwa? Nalumping. kuya isa ka nang isar magaling nga na pwede na mo magluto mo itlog ka na itong igisa ato tong kulor. Mo Ano na ba ni? Mamana, Money. One. Jagoy gisahan. Dina, ang fried rice. Walang pundaghan, nagbawal na na yun. Uy. Pati na sa nigapol. Na, bawal pa kutukutugahi. Apol, magalisan. Kuha na ibring diri. Na asluman. Di mo nang aslo mapol. Ibring diri ng apol. Ibutang sa rip. Grapes po, bawal. Na may blender. Pwede di kayo mag-blend na kanay. Blender na sa nito pwede sa nito blender no katong panas gimong precious nga katong kamunggay. Kayo na may ulcer. Hala na pwede po na. Mag-blender na mo. Para ba ito, nilagay ko ng kanay, magiging ang purami. Ang may bawal ang Mo lagi kayo og magpa-check up dagag mabayad hinoon. Nagka na kayo na inom na kastambaw ni Dr. Ben, jawa. Mana para mana. Maraman to na yun pa na. Kato karon, loma na yun. Mga lagi, isug man to. Kaya kan sasan. Ano mo Yung bad kasi sa rungsong og sa magaling. Naskuan. 23 ram lagi suman. Kung magdagat, daghag gabi niya. Siyam ka buok bitaw tong